sa mga gikapoy sa ilang kinabuhi makaingon nga kapoy na mga kinabuhi, pero pag makita ninyo akong sitwasyon siguro makaingon mong naa pa di ay mas gikapoy sa inyo ha. Sukad sa akong pagkahimugso, puno na ko sa mga pagbiay-biay, puno na ko sa mga pagsaway sa mga tao. Hey guys, maayong adlaw, maayong buntag, maayong adto, maayong hapon or maayong gabi kung unsa man intawong orasan ninyo natan-aw or nakita ni nga video. So for today's video, since nga nag-reveal naman ko sa inyo ha, ug kini nga video makita ninyo kung unsa kalisod ko maglihok-lihok, magtrabaho diri sulod sa balay, kung unsaon ako pag hinlo, kung unsaon ako pag sibog-sibog, irog-irog sa akong nahimutangan since nga di man ko makalakaw, wa may kusog akong mga tiil gikan gyud sa ako ang hawak paingon sa tiil. Makita ninyo diri nga video kung unsa gyud kadako ang ako ang likod. Murag kilid ra man to ang inyohang nakita sa akong pag-reveal. So diri makita gyud ninyo ang kinatibuk-an kung unsa gyud kadako ang akong likod, kung asa gyud siya kutob o kung asa na siya taman sa akong likod nga halos nalukop na gyud ang ako ang likod. Naghinlo di ko ani sa ako ang studio, diri ko mag-program, diri ko mag-record, diri ko mag-connect. So diri ako ang studio since nga na ako sa radio nagtrabaho. So mao ni nang hinlo ko diri adlaw-adlaw, mao ni ako ang trabaho maghinlo sa ako ang studio. Mao na no ingon ana gyud kadako ako ang likod, makita ninyo nga halos nalukop na gyud akong likod og na scoliosis na gyud akong spinal cord gumikan sa iyahang kadako. Sa tinuod lang bugat na gyud na siya, mao na nga di na gyud kaya siguro sa ko ang tiil og nya basin og nanapoy naipit didto sa akong spinal cord nga nerve, mao nga wa na gyud siya umoy, wa na kusog ako ang tiil gumikan sa kadako na kaayo sa ako ang likod. Since nga ningon ko sa inyo ha nga magdepende ang iyahang kadakon sa ako ang edad, matag birthday nako mo anam pud siya og tubo. So sa gamay-gamay pa ko, gamay-gamay pa pud na siya. Karon 25 years old naman ko, so medyo dako-dako na gid siya no, medyo halos nalukop na gid niya og katap ako ang likod, mo na nga bugat na gid kaayo siya. Og ang ako ang spinal cord na scoliosis na gid siya gumikan sa kabug-aton gyud kaayo ani ako ang likod. O di ba? Makita ninyo nga dili gyud lalim sa mga gikapoy na dinha, sa mga gikapoy sa ilang kinabuhi makaingon nga kapoy na manginabuhi, pero pag makita ninyo akong sitwasyon siguro makaingon mong naa pa di ay mas gikapoy sa inyo ha. Yes, dili gyud lalim, adlaw-adlaw makahinuktok ko, makapangutana nganong ing-ani akong sitwasyon. Pobre lang baya kaayo mi, akong mama ug papa pareho lang mag-uuma unya ing-ani akong sitwasyon, so dili gyud nila ma-provide tanan akong gikinahanglan like na lang sa wheelchair. So naka-wheelchair ko, dako-dako na ko no, marag baguhay lang, hinatag sa gobyerno. Sa gamay pa ko wala gyud kay mao lagi way kaya. Oo, ang income igo-igo lang sa kaon, mao na nga makapangutana pud ta usahay kung anong kita pa may naingon ani nga pobre naman kaayo ta. Pero unsaon ta man wa tay mahimo nga ingon ani man gyud atong kahimtang, sukad na himugso taning kalibutan na wala tay nahimuan na. Siguro pod dili ni itugot sa Dios nga mahitabo sa akong kinabuhi kung kaybaw siyang dili na ko kaya, kung kaybaw siyang dili ko nga na ka strong. Kay siguro kung sa uban pa nabutang ako ang kahimtang dili nila kaya, kay sukad sa akong pagkahimugso puno na ko sa mga pagbiay-biay, puno na ko sa mga pagsaway sa mga tao, pagkaminos kay lagi gumikan sa akong kahimtang. Pero tungod kay na ako'y Ginoo sa akong kinabuhi, padayon gihapon kong muhatag og inspirasyon sa uban nga nagkakita ni akong video, nga magtan-aw ani akong video. So dili gyud lalim, makita ninyo nga lisod kayo ilihok-lihok gyud, pero unsaon man nga wa man tay kaya unya ingon ani atong kahimtang, so wala ulihok gyapon ta unya kayahon. O ingon ana no, so makita ninyo dinha sa ako ang video nga kamang-kamang gid in town ako ang style, ako ang tiradas pagtrabaho. Sa tinuod lang bugat na gid kayo na akong likod, anam-anam gid siya nga nagbugat. Wa ko kahibaw kung hangtod asa taman siya motubo o kung hangtod kano sa siya nga moanam og tubo, kung hangtod nga malukop bagid niya ako ang buko-buko, wa ko kahibaw. Pero sige lang, think positive gihapon ta adlaw-adlaw.
sa tanang higayon bisan og makapangutana ta usahay nga ngano man in town o lisod yun kayo siya. Kung doon naman siguro yung mga lisod nga kahimtang diha, pero sa akong sitwasyon wa na gyud makalabaw ang kalisod. Daghan mo ingon nga laban lang kaya ra na. Oo, pero usahay dili pod kalikayan nga makaingon tang kapoy na gid unta. Man gud in town ka ana akong likod, oh makita gid ninyo nga haska gid in town niyang dako, halos mas dako pa siya kaysa sa ako ang lawas, mas bugat pa siya kaysa sa ako ang lawas. So makita man gid niya di ba nga bugat gid siya tan-awon. Dili pod ni siya tubig, dili pod dugo or unsa ba, basta kay nakita sa MRI nga lisod siya hilabtan kay basin hinuon og bisag lingkod dili na nako kaya, o baka muti urok yun ko, mauna nga wa na lang hilabti. Ang ako ana lang ani sa karon nga mopaabot na lang, magpaabot kung hangtod kanos asa tama na ko ang kinabuhi, kay gibuhat naman namo ang tanan pero wala man siya solusyon, dili siya pwede operahan. So pasagda na lang nga anam-anam siyang magtubo. Noon wara ko'y gibati, di ra ko maka-feel og sakit, wara siya ingon nga magngulngol baka wala ra. Ang akong kalisdan niya is ang kabugat ra gyud. So hapit naman ni mahuman ang video. Mao lang sa tono, salamat kayo sa inyong mga suporta pagtan-aw sa akong video. Salamat kayo sa inyong tanan, amping mo kanunay. Bye bye, God bless og laban gihapon. Padayon gihapon.